Jeremias 33. Samtang nagpabilin akong binilanggo didto sa awanan sa gwardiya didto sa palasyo, misulti na usab kanako ang Ginoo. Siya nga nagbuhat sa kalibutan ug nagpahimutang niini ug kansa ngalan mao si Yahweh, miingon kanako. Sangpita ako ug at tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Ako ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, nag-ingon nga ang kabalayan sa Israel ug ang palasyo sa hari sa Juda mga guba tungod sa himuon sa taga-Babylonia nga pagpalibot niini ug pag-atake. Ang mga sundalo sa Babylonia muanhi aron sa pagpakigubat ug ang maong kabalayan puno nila sa mga patayng lawas sa daghang lumulupyo niining maong syudad nga akong patyon tungod sa akong kasuko ug kapungot. Gitalikdan ko kining syudara tungod sa daotang mga buhat sa mga lumulupyo niini. Apan ipahiuli ko sa maayong kahimtang kining syudara ug ayuhon ko ang mga lumulupyo niini ug hatagan ko sila kalipay nga nagikan sa kalinaw ug kasiguruhan. Ibalik ko ang pagkamauswagon sa Juda ug sa Israel ug ibalik ko sila sa ilang kahimtang kaniadto. Pasayloon ko sila sa ilang mga sala ug sa ilang pagkamasupilon batok kanako. Mahimo ng tinubdan sa kalipay, dungog, o garbo alang kanako ang Jerusalem, ug ang tanang nasod sa kalibutan mahadlok ug mangurog inig kabalita nila sa mga maayong butang nga akong himuon alang sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa kauswagan nga ihatag ko sa maong syudad. Mingon ang Ginoo, nag-ingon ang katawhan nga kining dapita sama sa usa ka deserto nga walay tawo o mga mananap nga nagpuyo. Husto sila kay nagmingaw naman lamang ang kalungsuran sa Juda ug ang kadalanan sa Jerusalem. Apan dinhi niining mga dapita inyo raunyang madungog pag-usab. Ang kabanha sa paglipay o hudyaka ug ang hudyaka sa kumbira sa mga bag-ong kinasal. Inyo ra unyang mabati ang awit sa mga tawo nga magdalaghalad sa pasalamat ngadto sa akong templo. Moingon sila, pasalamati ang Ginoo nga labing gamhanan, kay maayo siya ug ang iyang gugma walay katapusan. Himuon kong mauswagon kining nasura sama kaniadto. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Ang Ginoo nga labing gamhanan miingon, dinhi niining yutaa nga sama sa deserto nga walay tawo o mananap nga nagpuyo may mga pasibsibanan na usab unya diin. Pasibsibon ko sa mga magbalantay ang ilang mga karnero. Didto sa kalungsuran sa kabukiran, sa kabungturan o sa kahabagatang bahin sa Juda, sa kayutaan sa Benjamin, sa kabalayan nga kasikbit sa Jerusalem o sa kalungsuran sa Juda, ang mga magbalantay mag-ihap na usab sa ilang mga karnero. Ako ang Ginoo mao'y nagsulti niini. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Niadtong panahona magpili akog matarong nga hari nga kaliwat ni David ug ipatunhay niya sa tibuok nasod ang katarong ug hustisya. Bot ni atong panahona iyang luwason ang katawhan sa Juda ug ang katawhan sa Jerusalem ug magpuyo na sila nga malinawon.
ug mao kini ang ilang ingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo mao ang atong pagkamatarong. Ako ang Ginoo nagsaad nga dili gayud kawad-an o kaliwat si David nga maghari sa Israel, ug dili usab kawad-an og mga pari nga sakop sa banay ni Levi, nga moalagad kanako ug maghalad og mga mananap nga sunugon og mga halad nga uhay ug uban pang halad. Giingnan ako sa Ginoo, dili gayud mousab ang akong gimbutan bahin sa adlaw o sa gabii. Musubay gayud sila sa panahon nga gitakda ko kanila. Sa samang pagkaagi dili gayud mapakyas ang akong kasabutan uban sa akong alagad nga si David, aron kanunay siya nga may kaliwat nga maghari o dili usab mapakyas ang akong saad bahin sa mga pari nga mag-alagad kanako gikan sa banay ni Levi. Pasanayon ko ang kaliwat sa akong alagad nga si David, ingon man ang mga kaliwat sa mga pari gikan sa banay ni Levi nga moalagad kanako. Og dili gayud sila maihap sama sa mga bituon sa kalangitan o sa balas sa kabaybayunan. Nag-ingon ang Ginoo kanako, wala ka ba makadungog nga nag-ingon ang mga tawo nga ako nang gisalikway ang Israel ug ang Juda, ang duha ka banay nga akong pinili? Giam-ira nila ang akong katawhan ug wala na nila ilha nga nasod. Apan ako, ang Ginoo, may gimbutan bahin sa adlaw ug sa gabii, ug ako ang magmugna sa mga balaod sa kinayahan nga nagahom sa yuta ug sa langit. Ug ingon nga ang akong balaod sa kinayahan dili gayud mausab, magpadayon usab ang akong kasabutan sa mga kaliwat ni Jacob o sa akong alagad nga si David. Magpili akong usa sa mga kaliwat ni David aron maoy maghari sa mga kaliwat ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Himuon kong magmauswagon pag-usab ang akong katawhan ug kaluy-an ko sila.